Maayong hapon mga igsuon. Kay bao bata anong unsay atong gi-celebrate karong adlaw. Amen? Kay bao ba? So, happy fourth year anniversary church. Malipayong pagsaulog sa ikaupat nga anibersaryo sa Cebuano service. Hallelujah! Og magpasalamat sad mi sa mga nag-watch karon online, nag-join sa ato online. We pray nga puhon-puhon maka-join mo na mo sa among panagtigom diri sa Cebuano service. Amen. Maayo og matinud-anon gyud ang atong buhi nga Dios. Amen. Amen. So sa Psalms 127 verse 1, gawas kun ang Ginoo ang magtukod sa balay, kawang lamang ang kahago ni adtong mga nagtukod ni ini. So dili gyud unta ta makaabot og 4 years kung wala nagpanglihok ang atong buhi nga Dios sa atong taliwala. Apan ani ata karon, no? Karong adlaw nagsaulog sa ikaupat ka tuig nga anibersaryo sa atong panagtigom, sa pagsimba, sa atong buhi nga Dios. Ang Ginoo maoy nagpaluyo ug naguna sa buluhaton diri sa Cebuano service. Amen. Pagka matinud-anon gyud ni Lord. Amen. No? Walay sama atong buhi nga Dios. Ang atong Ginoo mao ang tinubdan sa tanan, siya ang nagsugod ug siya ra pod ang mukomplito o maghingpit niini hangtod sa adlaw ni Hesukristo, hangtod sa ihang pagbalik. Ingon sa Philippians 1 verse 6, ug ako masaligon nga siya nga nagsugod og maayong buhat diha kaninyo maghingpit niini hangtod sa adlaw ni Hesukristo. Manindog ta og atong pasidunggan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Ini ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo, maglipay kita ug magmaya niini. Amen. So atong pakpakan atong buhi nga Dios. Hallelujah. We give you praise, Lord. Amo kang gipasidunggan na Ginoo. Amo kang gituboy, O God. We exalt you, Lord, O God. Hallelujah. Hallelujah. Among langit ng amahan nga maoy nagbugna sa langit ug yuta, amo kang gipasidunggan karong adlaw. Amo kang gipasalamatan, O Dios. O gidayig sa imong pagkamatinud-anon, Lord. Sa imong pagkamaayo. Walay sama kanimo, O Dios. Takos kang daygon Ginoo sa tanan nimong gibuhat ug pagabuhaton diri sa among panagtigom, O God. Panalangini karon ang among panagtigom uban sa imong presensya, Lord. Himoa kaming imong katawhan nga mapasalamaton, matinumanon sa imong pulong ug mulahutay bisan pa sa mga pagsulay uban sa imong grasya, uban sa imong kaluoy ug kusog, O God. Buhi ug gamahanan ka, O Dios, nga among gialagaran. Pagasimbahon, pag-aawitan ka namo, Ginoo. Himayaon ka, O Lord. Hallelujah. Blessed be your holy name, O God. Kini ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo. Maglipay kita ug magmaya niini. Hallelujah. Pagasimbahon nato atong buhi nga Dios. Hallelujah. We bless your holy name. Yes, Lord. Diyos na nagbuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos na nagbuhat sa tanang kinabuhi. Aron magadayi sa imong ngalan. Ikaw ang nagbuhat sa kalangitan. Diyos nga nagbuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos na nagbuhat sa tanang kinabuhi.
Diyos nga nagbuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos na nagbuhat sa tanan hinabuhi. Aron nga magaday sa imungan. Pagasimbahon! Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Yes, O Lord. Hallelujah. Diyos nga gamhanan, pagasimbahon ka. Pag-aawitan, pag-aawitan ka. Diyos nga balaan, pagasimbahon ka. Hallelujah. Yes, O Lord. Ikaw ang Diyos, O Lord, nga among pasalamatan o pasidunggan, O Diyos. Ikaw lamang ang ngayon, Ginoo. Hallelujah. Ug walay lain, O Diyos. Gamhanan ka, O Lord. Hallelujah. Ikaw ang Diyos. Diyos na nagbuhat sa tanang hinabuhi. Aron nga magaday sa imong ngalan. Pagasimbahon. Hallelujah. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Diyos nga gamhanan. Diyos nga gamhanan, pagasimbahon ka. Pag-aawitan, pag-aawitan ka. Diyos nga balaan. Diyos nga balaan, pagasimbahon ka. Pagasimbahon. Hallelujah. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Diyos nga gamhanan, pagasimbahon ka. Awitan ka na, O Diyos. Pag-aawitan, pag-aawitan ka. Diyos nga balaan, pagasimbahon ka. Pagasimbahon ka. Yes, O Lord. Hallelujah. Daigon ka, o gawitan ka na, O Diyos. Ikaw ra ang angayan nga simbahon o galagaran. Hallelujah. Amo kang gipasidunggan karong adlaw, O Lord. Hallelujah. Blessed be your holy name. Atong daigon, atong buhay nga Diyos. Tugon ka, ug awitan ka. O Diyos nga gamhanan, simbahon ka, ug payawon ka. Hangtod
Diyos. Lord, amahan namo nga mo'y naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo kami, O Dios, nga tungod sa kadagaya sa imong himaya, O Lord. Ligunon mo ang among espirituhanong kinabuhi pinaagi sa imong espiritu. Hugti ang among mga pagtuo aron mugamot ug malig-on ang among gugma ug makabaton kami og gahom sa pagsabot kung unsa kalapad ug kataas ug unsa kahabog ug kalawom ang gugma nimo, O Dios. O God, dili gyud matugkad ang imong gugma dili kanamo. Manghinaot mi, O Lord, nga makinabuhi namo ang kinaiyan nimo, O Lord. Sa Efeso 3:20 ug 21, nagaingon siya, daygon ta ang Dios kansang gahom ania kanato ug maoy makahatag og labaw pa kaysa atong pangayoon o huna-hunaon. Daygon ta siya diha sa simbahan ug diha kang Kristo Jesus ngadto sa tanang kaliwatan hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Yes, Lord. Padayon tag pagsimba sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Bless your holy name, Lord. Ngayon, gamahanan ka, O Dios. Sudong kong ning kalangitan, mga bulano, kabituunan, himong gipahimutan. Mga pagtanggos ning kinabuhi, imong gipasan alang kanako sa kahugawan, imong gihinuan kinabuhi ko karon, nahugasan sa habilin mong dugo. Walay sama kanimo ka gamhanan, walay arang makatupong sa gugma mo. Takos ng angayan, masidunggan ka, hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, sa ngawin ko himayaan ka, hangtod diya ka sa kasing-kasing ko, ayaw ka o galagaran ko, Ginoo. Sa kalangitan, mga mulano, kabituunan, imong gipahimutan. Mga pagtanggos ng kinabuhi,
saan alam ka na ako sa kahugawan di mong gihinuan kinabuhi ko karon nahugasan sa aming mundo. Salamat po, God. Walay sama kanimo ka kamana walay alam makatupon sa tugma mo takos ko magaya masilungan ka dumagin ang buhay hanggang may gusto hanggang may ginhawa sa nabil ko himayaan ka hanggang iyak ka sa kasing-kasing ko payaw ka ugalagalan ko hanggang may kinabuhi hanggang may gusto hanggang may ginhawa sa nabil ko himayaan ka hanggang iyak ka sa kasing-kasing ko payaw ka ugalagalan ko Ginoo. Tanan, Lord. Imo tanan ang tugmog ug himaya, O God. Hallelujah, O Lord. Kanimo lamang, O Diyos. And we give you all the glory, all the praises, O God. Hallelujah. We bless you, Lord. Hallelujah. Yes, O Lord. Yes, Dumugog himaya sa langit ug sa yuta.
Lord, O God. How great is our God. How great are you, O Lord. Kamanan o dako ka, O Diyos, na among gialagaran, O Lord. Hallelujah, O Diyos. Hallelujah, O Lord. Takos kang pasidunggan, O Lord. Takos kang ibayaw, Ginoo, Lord God. Hallelujah. Takos kang pagadaigon, O Lord. Takos kang pagasimbahon, O Diyos. Hallelujah. Ikaw ang tinubdan sa tanan, O Diyos. Ikaw, O Lord, ang nagpaluyo. O ikaw ang naguna, O Lord God, sa among mga kinabuhi, O Lord. Hallelujah. Blessed be your name, Lord. Kamanan ka, O Diyos. Kamanan ka, O Lord. Diyos, kamanan. Daigo ng Diyos nga, kamhanan, di ka sa tanan. Ang Diyos, kamhanan. Ang Diyos, kamanan. Ang Diyos, kamanan. Daigo ng Diyos nga, kita sa tanan. Ang Diyos, kamanan. Hallelujah. Ngalan nga labaw sa tanan. Ngalan nga labaw sa tanan. Ang ayan pasidunggan. Himayaon na ang Diyos, kamanan. Yes, O Lord. Ngalan nga labaw sa tanan. Hallelujah. Labaw sa tanan. Ang ayan pasidunggan. Himayaon na ang Diyos, kamanan. Atong ideklara ang Diyos, kamanan. Ang Diyos, kamanan. Daigo ng Diyos na, kamanan. Magkita sa tanan. Ang Diyos, yes, you are, O Lord. Kamanan ka, O Diyos. Hallelujah. Diyos, kamanan. Daigo ng Diyos na, kamanan. Magkita sa tanan. Diyos, makita sa tanan. Hallelujah. Makita sa tanan. Diyos, kamanan. Amen. Hallelujah. Kamhanan ug buhi ang atong Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be your holy name, O Lord. Hallelujah. Atong pagpakan, pagbalik, atong buhi nga Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be your holy name. Amen. Makapaglingkod na ang tanan. Welcome to Living Word NRA's worship service. We're glad that you chose to spend your weekend here with us. We are a church who seeks to glorify God and advance His kingdom through discipleship. If you're watching us live on Facebook and YouTube, please don't forget to click like, subscribe, and share this live broadcast to your loved ones and friends. Right now, we'd like for you to know about what we do here at Living Word NRA. For the note takers, today's sermon outline is now available through the YouVersion Bible app. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Proverbs 22:6.
the Jesus and Me Children's Ministry continues to invite all the parents to bring their kids into Children's Sunday School at 1 p.m. and 4 p.m. here at the Northgate Center. Let's do life together and join our ongoing small group Bible studies for different age groups. Visit our website at www.livingwordnra.com and choose your preferred schedule for Bible studies. For those who call Living Word NRA as their home church, here are several ways that you can send in your tithes, love gifts, and your offerings. You can directly deposit it to our bank's checking account and the account name of Living Word NRA Inc. You can also deposit it through other local payment channels like GCash and InstaPay and transfer it right to our bank. And that's it for our announcements for today. May we all be encouraged by God's Word through today's sermon. God bless you, church. Reaches beyond the clouds.
Maayong hapon mga igsoon. Salamat sa Ginoo, no? Iabot na kita upat ka tuig sa ato ang Cebuano service. Atong pakpangan atong buhay nga Dios mga igsoon. Una sa tanan, pasalamatan ako ang atong buhi nga Dios. Ngayat ang gihatagan ining maong kahigayunan ug iyang gipakita kung unsa siya kamatidud-anon sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Ikaduha, magpasalamat ko ninyo. Nga bisan pa man sa kalisod, kahamugaway, ug unsa man ang atong kahimtang anaa gyapon mo nagpadayon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Amen? Atong pagpakan pagbalik ang atong buhi nga Dios mga igsoon. Ug sa dili pa ta mo padayon, akong gihangyo ang tanan nga manindog ta, no? Unya abi-abiha, ila-ilaha, kanang naa sa inyong tupad, no? Naa sa inyong luyo, naa sa inyong kilid. Manindog tanan, palihog, no? Sige. Okay, salamat kaayo, no? Anya, nagkaila-ila na mo. Ha? Basin makalimot mo sa inyong tupad, no? Okay, salamat sa Ginoo, no? Nya na ako ipangutana. Kisay may primero pagyud dinhi nga nakatambong sa ato ang Cebuano Fellowship. Palihog, isang kamot. Ang primero gyud nga nakatambong sa ato ang Cebuano Fellowship. Salamat sa Ginoo, no? Ako lang gihangyo, pwede mo tindog sa makadiyot. Katong mga first timer, kadiyot lang kaayo, pwede mo nindog mo kadiyot. Katong karon lang nakatambong. Okay. Salamat. Sige, pwede na mong manlingkod. Nya na amoy madawat nga token gikan sa ato ang makuha ninyo sa mga karon ni kahuman sa ato ang service. Okay. So sa dili pa ta mo padayon mga igsuon, ako nagpasalamat sa ko sa Ginoo gyud nga niabot ning ikaupat no nga tuig sa ato ang pagselebrar sa pagkamaayo sa atong Ginoo, no? Na kining atong pagselebrar pag-abot nato upat ka tuig mga igsuon ni gamay nga sugilanon nga naglimin nining ato ang ano na nahimo ni ang Cebuano. So ilakbit ko lang og saysay aron doon na mo'y idea ngano naabot aron karong panahon na, no? Sa dihang doon na tay gihimo nga mga sports o basketball, unya dati daghang mga kabatanunan nga among gi-invite ni sa fellowship, pero ang atong fellowship dinhi is sa alas 10 sa buntag English, alauna sa hapon English. So dunay mga huhulungihong o mga hangyo nga mayo unta og naay Cebuano, no? Cebuano Fellowship para Bisaya kay bisdak man ta, no? So mao na nga nagampo ta sa Ginoo. Nga nagampo ta nga makabaton ta nining maong oras, nining maong Cebuano Fellowship, and then nagkasabot ang mga pastor ug mga elder, apil ko, no? Nagkasabot mi nga magampo ta. Kay kinahanglan na gyud gikuan na gyud sa Ginoo nga dunay tay Cebuano Fellowship nga mahimo dinhi aron makatambong usab ang atong makaigsuonan nga gusto nga maminaw og Binisaya or Cebuano. So nagampo mi, gitawag ko sa pastor kay magampo mi nga makakita mig pastor para mohandol ani, no? Nahibong mo no nganong giapil kog tawag niya ako'y nagpastor. Sumao to ang sugilanon mga igsoon, ako naman ang gisulti pero ako ibalik ni mao to perting inampuay nila, no? Ampo gid sila, ampo ko. Lord, taga-imig pastor dinhi sa mga Cebuano kay mag-uwan tag Cebuano. No, unya ingon siya, ari gitawag ko, apil diri, apil mag-ampo ta.
Pagkahuman ato nilabay itong pila ka buwan, niingon na mahinon siya nga ikaw ay pastor. Kingon ko nga, nahibawaan pa na ako, may pagwa na lang ko yung papilag-ampo. Inyo lang ako gitulo dito. No. Pamaagi sa Ginoo lahi gid sa atong una-una. No? Kay unsa kataas ang langit o ang yuta, ingon ni anak kalayo ang atong pamaagi o atong panghunahuna kontra sa ug atong itan-aw sa panghunahuna sa Ginoo. So nahitabo ni mao to nga niya ang inyong ubos nga lagad karon magigamit sa Ginoo sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Apan mga igsoon sultian ko kamo nga nahurot akong balibad nila. Nganong ako man nga na may daghang gwapo diha. Unsa man nga pagtanaw sa Ginoo ako may kinagwapuhan bitaw. So, pakpakan atong buhay ng Diyos. So, okay. Jadi salamat sa Ginoo no og sa dili pa ta mo padayon atong anak natay gamay nga mga pahibalo no. Mao na una sa tanan akong gipasalamatan ang buhi nga Dios ganiya mo gihatagan ta kay gihunan sa Ginoo mag-celebrate sa ato ang 4th year anniversary sa Cebuano. Unya ako sang pasalamatan ang Ginoo sa atong gihimo nga feeding program gahapon nga ang Ginoo gyud nag-uban nato na human gyud ang program simultaneous diri sa mga bata dito sa dagko. Unya nakita nako nga wala mi magpanglihok kundi ang Ginoo mo ay nagpanglihok sa among taliwala ug sa atong taliwala. Mao na nga nahimo nga successful ang atong feeding program gahapon. Ato pakpakan ang Diyos. Kutas mo rin magkuhan no. Unya na pa nila yung kanang pahibalo mga igsoon, doon na tayo water baptism participants nga gihimo ganiha nga meeting sila kay importante jud kaayo nga ang katong mo apil nga nay nagi-desire nga mabautismuhan nagkuan sila nagmeeting sila nag-orientation sila ganiha basin og naapay lain kun kinsa to yung gusto ninyong magpa bautismo duula lang niyo atong mga usher o kisay atong menfor atong mga elders nama diha atong elders nga usa sa pinakagwapo no si Brother Arnold unya dula lang bahin sa baptism no unya mao na do na tay orientation ganiha gihimo naman pero hopefully na pa tay mahimo no pero sultihan sa tamo nga mga igsoon kanang bautismo no ang bautismo dili na maoy hinungdan o dili na maoy ang sangkap sa atong kinabuhi aron ta maluwas makabaton kita kaluwasan. Kana declaration na nga kamo giluwas na. So sa ato pa ang bautismo, ulahin na niabot. Kay inyo nang gidawat sa Ginoong Hesus nga mahimo inyong personal manuluwas og Dios sa inyong kinabuhi. Sa inyo na nasabtan nga wala ang Dios, wala ang makaluwas kanato kundi sa Ginoong Hesus diha miabot ang desire sa inyong kasing-kasing nga kamo magpabautismo tungod kay gideklarar ninyo sa publiko nga kamo anak sa Dios. Amen. So mao na atong sabton mga igsuon kay dili na makaluwas nato. Gideclare lang nato nga kita luwas na. No? Mao na usay maghunahuna taglain nga og di ko mabautismuhan dili ko malangit, no? Way laing magdala nato sa langit si Ginoong Hesus. Way laing nga makaluwas kanato si Ginoong Hesus kay siya ra ang nagpalansang sa krus. Alang kanatong tanan. Nga unta kining atong kamot nga makasasala mao untay glansang. Pero siya ni angkon. Kibaw biya siya sakit ba na? No? So yang gidawat ang tanan. Mao na nga kining atong baptism mga igsoon kung kinsa to ang doon na pay desire, mahimo pa mo mag-inquire dito kung kinsa ang mapabautismo. Atong tanawon ang bautismo nga usa kini ka mahinungdanon nga bahin sa atong pagkakristohanon, no? So mauna ato nang tanawon kisa inyo ka dola lang atong mga asyos no. Unya do na sa tay paghimuon mga igsuon nga newcomers orientation kaning newcomers orientation kanining atong mga kaigsuonan nga nanambong dinhi sa ato ang Cebuano service, sa English service ug sa uban pang sa tulo ka bahin. Do na ni orientation mga igsuon tungod kay haron mahibaw-an nga ninyo kung unsa gyud ang ato ang dagan sa atong iglesia.
ang atong mission and vision mahinungdanon kayo aron inyong makita nga way lain ug tuyo ang Living Word NRA gawas sa kaluwasan sa inyong mga kalag. Mao na mahinungdanon kay na siya. Nga doon na tayo orientation aron makibaw mo unsay dagan unsa man ni sila, unsa may dagan aning ilahang iglesia. No? Para makita ninyo mga igsuon kay dinhi walay gitago. Dayag ang tanan sa gibuhat din sa iglesia tungod kay dayag ang tanan sa mata sa Dios, wala tay matago. So kamo usab gipadayag namo ang tanan kung unsa gyud ang katuyuan sa kinabuhi, sa inyong kinabuhi, sa Dios sa inyong tagsa kinabuhi. Mao na doon natay newcomers orientation. Ug katapusan natay paghimuon nga prayer meeting every Tuesday, matag Miyerkules, Martes, kada semana gina atong ginahimo. Unya ang una nga Martes sa semana mao nay ato ang live, no? Live na siya, live stream na siya. Unya ang kanang tulo ka Martes sa buwan dili na siya live. Adto na dito dapit sa ato ang overflow, no? So akong gihangyo, no? Sa makausapa, kining prayer meeting usab no akong ipahinumdom ninyo. Nga kining prayer meeting mao ni naghatag nato og kusog dili physically but spiritually. Ang hiniusang pagampo mga igsuon sa atong mga katawhan ug sa matag usa kanato mao nay moabot ito sa trono sa grasya sa Dios mga mahumot nga insenso nga iyan dawaton tungod kay ang mga pagampo nga kinising-kasing mao gyoy madawat sa Ginoo. So mao na mahinungdanon kay nga dunay tay prayer meeting maigsoon kay mao ni ato ang generator, mao ni ang nagigikanan nato sa atong power, sa atong kusog o sa atong pagkadasig tungod kay ang matag usa magampo ay sa matag usa manindot jud kayo nga dunay hiniusang pagampo. Mao nang naa tay prayer meeting every Tuesday. So gihangyo ko kamo every 7 o'clock alas 7 sa gabi matag Martes naagyo tay prayer meeting din. Kung doon na mo yung mga pag-ampo nga gusto ninyong ipadala, naa may inyong notes din na ay prayer card din ha. Isulat ang inyong mga pag-ampo nga ipadala kay inig ka pa sa atong prayer meeting ato nang dunganan og ampo. Kung doon na mo yung mga pag-ampo nga gitubag usab sa Dios, isulat gyapon ninyo kay atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios sa iyang gihatag nga tubag sa atong mga pag-ampo. No? Dili lang muhatag ta sa ato ang mga problema, sa atong mga gihangyo, apan ang nadawat nato nga tubag sa Dios sa atong mga pagampo ato sad isulat. Ang problema kay dili nato na siya masulat tungod kay usahay nagampo ta nya nagsugit guhat nga gitubag na tas Ginoo pero human na kay lahi naabot na gihatag na din tubag pero lahi magud na sa atong una-una. Ang ato ang giunahuna lahi expectation nato sa itubag sa Dios. Paninumdumin yung mga igsoon, may nga gani mo, wa man tubag akong pagampo, gitubag na wa lang ni mo tanawa kung unsa ang klasis pagtubag sa Ginoo. Kay mas labing nasayod siya kung unsa ang atong gikinahanglan. No? Mao na nga isulat inyong mga pagampo, inyong mga prayer request ngadto sa ato ang isulod sa ato ang offering box. Okay? So magsugod na ta, no? Kutas gyapon. Okay. So, ani-ana kita karon sa ikaupat nga anibersaryo nga atong pagkasaulogon mga igsoon. Ang atong theme karon mga igsoon, ang theme sa atong isaulog karon mao nga ang Dios daygon sa iyahang pagkamatinud-anon. No? Kung ang imong igsoon, imong gidikanan, mga parinti nimo magmatinud-anon nimo unsa may imong isulti? Bati, dili. Imo ginasyan daygon, maayo gini kayo akong igsuon, maayo kay ni ako ang akong mga kasilinganan, no? Sama usab sa gibuhat sa Dios atong kinabuhi nga usahay dili nato makita, mataligam-an nato nga kana lang ganing hangin atong gihanggab sa matag adlaw, grabe na kay na siya nakahatag og kinabuhi sa atong matag usa. So mao na nga ang tema nini daygon ang iyang pagkamatinud-anon. Di naguluhan usab ning ato ang sermon karon mga igsoon nga ang pagdaig ug pagpasalamat sa Dios. Mao na gihuwat sa Ginoo. Mao na gidesire sa Ginoo sa matag usa nato nga kasing-kasing ang pagdayeg ug pagpasalamat sa Dios. Unya ato ni gikutlo sa teksto mga igsoon sa ato ang kini atong pagabaton karon atong pagatun-an gikan kini sa basahon sa Salmo 100 versikulo 1 ngadto sa 5. Unya ang gihangyo ang tanan.
Ang atong basahon mga igsuon usa ka balaan nga pulong sa Dios. With all respect, with due respect, manindog ta atong basahon. Kay balaan nga pulong sa Dios atong basahon. Atong dunganon og basa mga igsuon 5 ni ka bersikulo. Unya akong gihangyo ang tanan nga atong kusgon pagbasa tungod kay inigbasa nato niini musulod sa atong unang-unang budritso sa atong kasing-kasing hinumdumi magpabilin anyo og inyo ng pagapuy-an sa inyong kinabuhi. Okay? So atong basahon mga igsuon ang 5 ka bersikulo sa Salmo 100 bersikulo 1 to 5. Magdungan tagbasa mga igsuon. 1. Paghugyaw kamo nga malipayon ngadto sa Ginoo tibuok nga yuta. Alagari ang Ginoo uban ang kalipay, duol kamo sa iyang atubangan uban ang pag-awit. Ilhan ninyo nga ang Ginoong Dios siya mao ang nagbuhat kanato o kita iyang katawhan ang mga karniro sa iyang sibsibanan. Sulod ngadto sa iyang ganghaan uban ang pagpasalamat ug ngadto sa iyang mga hawanan uban ang pagdaig. Pagpasalamat ngadto kaniya dahiga ang iyang ngalan kay ang Ginoo maayo. Ang iyang gugma walay paglubad laguntad hangtod sa kangturan ug ang iyang pagkamatinumanon ngadto sa tanang kaliwat. Amen. Magampo ta. Atoy duko atong mga ulo atong pasalamatan ang Dios. Amahan namo nga langit noon, salamat Ginoo Lord sa kayayunan imong gihatag kanamo. Dili gid matukib sa pulong Ginoo Lord God ang imong kamaayo sa among kinabuhi. Dili matukib sa pulong Ginoo kun unsa among paglitok sa pagpasalamat diha kanimo tungod kay kini dili paigo. Apan Lord among ilitok kini sa among baba sa among kasing-kasing sa among nauna nga kami nagapasalamat sa imong pagkamatinud-anon sa among kinabuhi. Nini higayuna amahan nagampo kami Ginoo nga ikaw Ginoo Lord God magpataliwala kanamo. Nagampo kami sa imong balang espiritu nga magpadayag sa matag usa Ginoo God. Tagi kami kaalam ug kay baluron among makita Ginoo Dios ug mahibaluan kun unsa gayud ang katuyuan nimo sa among kinabuhi pinaagi ning mensahe nga among pagatun-an karong adlaw. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan, gamita lamang kining imong alagad Ginoo Lord God nga tigba Ginoo God Lord, instrumento sa pagpadayag sa imong pulong ngadto sa imong mga hinigog mga katawhan. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta balik mga igsoon. Okay. So kung atong tanaw na atong gibasa, ubisan pa gani ang uluhan nini ato ang guwali karon na sermon karon pagdaig ug pagpasalamat sa Dios. Nagkuyo gini siya ang pagdaig ug ang pagpasalamat. Mag-uban kini mga igsuon tungod kay kini mauni ang gitinguha sa Dios sa matag usa kasing-kasing tungod kay ang Dios lamang ang takos sa atong pagpasalamat. No? Magpasalamat man ta sa atong mga kaigsuon na uban pang naghatag nato kayuhan, how much more nga kita dili nga magpasalamat ta sa Ginoo nga siya ang naghatag sa atong kinabuhi. No? Unya siya gayud atong pamalandungon ang mga panahon sa panalangin o mga panahon sa pakigbisog. Gipasabot nini nga atong hunaon pamalandungon nato nga nagihigayon sa atong kinabuhi mga igsoon nga naatas kalisod, naatas sa kahimtang nga dili sa nato makaya na sa atong pagtan-aw. Apa nakalimuta nga ang Dios anaa sa imong tupad, anaa sa imong kilid, anaa sa imong kasing-kasing. No? So makita nato ang pakigbisog sa atong kinabuhi aron sa pagpahinumdom gihimo kini aron sa pagpahinumdom kanato nga ang Dios maayo kanunay. Daghan siya og mga panalangin sa panahon sa kamugaway, nagpanalangin siya sa katawhan ug usab hatagan kita niya kusog ug kadasig ug kaisog sa panahon sa kalisod. No? Atong nakita sa Dios mga igsuon nga ang atong kinabuhi nagdepende gyud niya, no? Dili kita mabuhi ug wala ang Dios nga magpanglihok. Siya ang labing gamahanan. Ug maayo nga Dios ug kanunay naguban kanato tungod niya na kita maghatag og pagdaig og pagpasalamat. Magkuyog gina silang duha, no? Magpasalamat kaniya. Mao ni nga ang kaning basahon sa Salmo nga atong gibasa mga igsoon nagtawag kini kanatong tanan sa pag-ila sa Dios. Pag-ila kaniya nga ingon nga magbubuhat ug magbalantay sa tanang tao. Nga kita mag-alagad kaniya uban ang kalipay o kita musulod diha sa iyang presensya uban ang pagdaig ug pagpasalamat. Mao ni katuyuan sa Dios atong kinabuhi mga igsoon. So dunay pangutana nga atong ibutang o atong ipabilin sa atong kasing-kasing kun huna
Unsa man angay ang angay nimong pasalamatan. Unsa man ang angay nato nga pasalamatan. No? Kasagaran mo tubag kita, pasalamat ko kay na ako'y trabaho, tinuod, nindot na siya. Angay gitang pasalamat. Pasalamat ko kay guwapa ko kasawa. Salamat gyapon, no? Unya pasalamat nga kanang napami makaon, napami balay, kanang daghan kitag pasalamatan sa Ginoo. Pero usahay makalimutan, ang pinaka-importante yun, mga igsoon, nga atong pasalamatan, walay lain kundili ang Dios. Tungod kay ang iyang gugma o kamaayo o pagkamatinud-anon sa iyang saad, nagpabilin hangtod sa kahangturan. Ang Dios matinumanon siyang saad, mga igsoon, ug wala gina siya mausab, wala gina siya mabalhin, gikan pa kaniadto hantod karon ug sa umaabot. Nagpabilin ang Dios ug matinud-anon siyang katawhan. So, unsaon man nato sa pagpahayag o pagpasalamat sa Dios? Gihatagan ta nini atong salmo nga gibasa mga igsoon, doon tay mga pagtulunan nga makutlo unsaon nato sa pagpasalamat ang atong buhi nga Dios. So atong tan-awon, atong basahon ang una, adunay tulo ka mahinungdanon, no? Dunay tulo ka mahinungdanon nga butang haron aduna tay guide mga igsoon, aron duna tay sumbanan unsaon nato nga kita makapasalamat ug pagdaig sa Ginoo, no? Tulo ka mahinungdanong pagtulunan. Una, kini naa sa inyong notes. Gingon ni na sa una, kini usa ka tawag sa pagpasalamat sa Dios. Mao ni siya ang hinungdan mga igsoon. Gisulat diha usab sa inyong note, ang tibuok yuta kinahanglan maghimo og malipayong paghugyaw. Kini paghugyaw og lain nga siya nga paghuban mga igsoon mi pagsaba o pagdaig o pag-awit o pagkanta o banpa nga imong paghimo nini tungod kay imong gidaig ang Dios sa imong kinabuhi. Sa tumang kalipay kita mo alagad sa Dios ug way lain mga igsoon nga atong alagaran kundi si Ginoong Hesus. Ang ikaduha na adunay rason sa pagpasalamat sa Dios. Aduna siya rason ngano nga kita magpasalamat kaniya. No? So ato na tukion karon ang ikatulo na gitawag kita sa pagpasalamat sa Dios. Kitang tanan walay gipili, mabata magtigulang atong tan-awon nga wala tay bugtong pasalamatan kundi ang Dios tungod kay siya ang tag-iya sa atong kinabuhi, no? So atong tukion ang una mga igsoon kini usa ka tawag sa pagpasalamat sa Dios, no? Nga diin sa kanunay kinahanglan ang Dios pasalamatan nato. Mao ni sa Salmo atong basahon ang Salmo 100 bersikulo 1 ug 2. Nag-ingon din na paghugyaw kamo nga malipayon ngadto sa Ginoo tibok nga yuta. Alagari ang Ginoo uban ang kalipay, duol kamo sa iyang atubangan uban ang pag-awit. So unsa may nakita nining mga bersikulo mga igsoon? Ningon ang Ginoo da paghugyaw kamo nga una malipayon. Ha? Paghugyaw kamo nga malipayon ngadto sa Ginoo tibuok nga yuta. Ang uban na ng translation, tibuok kalibutan. Gidakon atong tanawon sa bersikulo 2, alagari. Mga lagad ta sa Dios. Magpagamit ta sa Dios. Kay kining atong kinabuhi, limitado ra gyud. Ni alang ta karon ugma wa na ta kibaw. Naamo nakakita mo nako kartong atong kinabuhi, mubo ra gyud kayo. Matod pa sa Santiago ang atong kinabuhi daw sama sa aso. No? Sama sa akong kinabuhi. Karon nakakita mo nako. Unya, wa na. Kay manguli man misamo. Pero dili na mo atog yung tumong og toyo, no? Atong kinabuhi unsa kamubo. Daw aso, mahanaw lang ta dayon. Unya asa man ta mo pauli? Pauli ta ngadto sa Ginoo, dili ta pauli sa ato. Pauli ta sa Ginoo kung wa na tay kinabuhi ning kalibutan na. So mao na ato makita mga igsoon ninyo dinhi. Ang una kining duha ka mga bersikulo naghatag og tawag kaning 1 ug 2 naghatag og tawag sa pagpasalamat ug pagdaig sa akong nang ginaingon pagdaig sa Dios. Unya ang pagtawag niini mao ning una nagingon dinhi ang tibuok yuta kinahanglan maghimo og malipayong paghugyaw o pag-awit ngadto sa Ginoo. Pagdaig, pagsimba, pagpasalamat sa Dios sa iyang kamaayo. Dili lang ang Israel mga igsoon tungod kay ang Israel mao ni ang saad nga mga katawan sa Dios. Dili lang ni alang sa Israel, kay tungod ang Israel, anaa ang kaliwatan ni Ginoong Hesus, kundili alang ni kanatong tanan. Kundili ang tibok yuta, gitawag sa paghimo og malipayong kasaba ngadto sa Ginoo. Dili na kasaba, mga sabata. Ang buti pasabot niya na nga kanang maghugyaw tas kalipay ang tibuok yuta.
Gipasabot ang yuta tibuok kalibutan, no? Dili lang ang Israel mga igsoon. Mao na kun atong tan-awon ang tibuok yuta gayod ang gitawag sa paghimo nini nga malipayong pag-awit, pagpasalamat ngadto sa Dios. Sa Isaias 49 versikulo 6, akong basahon, mingon din mingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo matud pa sa Ginoo ni propeta Isaias. Ako magpabangon sa mga banay sa Israel ug ang pagpahiuli sa nabilin niyang katawhan, himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Mao ni gingon ni sa Dios ni propeta Isaias tungod kay niadtong panahon ng mga igsoon ang mga Israelitas na exile na sila ngadto sa Egypt. Wala na sila paglaom tungod kay naulipon man sila sa Egypto sulod sa 400 years. Upat kagatos katuig. Mao ni nga si Isaias mao ni gitariyahan sa Dios aron magsangyaw sa pulong sa Ginoo aron pagpalingkawas sa niadtong mga naulipon. So kinahanglan ug atong tanawon dinhi kinahanglan nato ipahayag ang malipayon gud nga pagsimba, no? Sa atong Dios. Kini dili lamang sa pipila apan kini alang gyud sa tibuok yuta. Pakita nato atong ipadayag. Nga kita malipayon sa atong pagsimba sa Ginoo, no? Sa tibuok ang tibuok kalibutan. Kinahanglan nga atong makatunan kung kinsa gayoy angay nga mudawat sa atong pagpasalamat, no? Na ako'y kuan mga igsoon nga. Kuan kayo mayo kay siya kay hasta gani ang tanom yang pasalamatan, no? Salamat kay na kay bunga, ang kahoy pasalamatan kay naay gihatag nga maay ko ayuhan sa katawhan. Apan magamping tani ana mga igsoon. Kinahanglan atong makatunan kung kinsay angay mo dawat sa atong pasalamat. Kinahanglan may balo ta kinsay atong pasalamatan. Ang pagdirikta nato, pagdaig ngadto sa kinayahan ug sa kabuhatan ug sa mga buhat sa Dios. Nagpahinumdum kanato sa gingon ni Pablo, sa basahon ni Pablo sa mga taga Roma nga nagingon sa Roma 1:25, klaro ug tataw kayo mga igsoon nga ang kanang mga gihimo sa Dios para na sa tao. Para na sa atong kayuhan, gihatag na niya aron magsuportar kanato sa atong panginahanglan. Ningon dia sa Roma 1:25 nagingon, kay ang kamatuoran mahitungod sa Dios, ilang gipulihan ug bakak. Ug mao na hinuoy ilang gisimba ug gialagaran ang binuhat ug wala nila simbaha ug alagara ang magbubuhat nga dalaygon hangtod sa kangturan. Amen. Nabalhin ang pagtagad o pagtanaw sa mga tao. Ang ilang kasing-kasing gibutang na nila sa binuhat. Magdahig ta sa binuhat sa Dios. Nakalimuta nga dunay nagbuhat kaniya. Ang mga scientists, unsa may gituki nila? Ang mga scientists, mga igsoon, nagtuki sa siyensya. Doon na sila yung object, doon na sila yung sa kabutang. Nga ilang gituki, kundi ingikan. Apan wala nila i-acknowledge nga kanang nagbuhat anak mo ang Dios nga kamanan. Ang ilang palabon mga igsoon kung unsa sila kalantip ang ilang salabutan sa pagtuki kung unsa di inigikan ang dahon. Di inigikan ang usa ka butang. Mao na usay di na sila mutuo sa Dios mga igsoon. Kay usa ka scientist giingnan sila ikaw ka mao magyud ka kay bright man kayo kay gitawag man na sila atheist, no? Di man mutuo sa Ginoo. So usa ka tawo gitagaan siya og dahon. Ka mao man ka kaani, bright man ka kayo mo pagbuhat og dahon. Usa lang ka dahon. Walay nahimo. So sa ato pa dili kita makalabaw sa Dios mga igsoon, no? Mao na gingon diya sa taga Roma. So nagdala ni sa ikaduhang punto nato mga igsoon. Kining salmo mga igsoon nagtawag ni sa tao sa pag-ila sa Dios ingon nga magbubuhat ug ilang magbalantay, no? Kita magalagad kaniya uban sa kalipay, no? Unya ikaduha ni mga igsoon ang pagtawag gingon dinhi nga sa tumang kalipay kita mualagad sa Dios, no? Sa tumang kalipay kita mualagad sa Dios. Salmo 100 versikulo 2 nagingon alagari ang Ginoo uban ang kalipay. Duol kamo sa iyang atubangan uban sa pag-awit. Nag-alagad kita sa Dios mga igsoon, kita nagpagamit sa buluhaton sa Dios
Kinahanglan nga puno sa kalipay ang atong kasing-kasing tungod kay ang atong gialagaran mo itag iya sa tanan. Siya ang nasayod sa tanan. Mao na nga kita muduol kita nga alagaran nato ang Ginoo, kinahanglan mag-alagad kita nga puno sa kalipay, dili magbagulbol tungod kay ang pagserbisyo o pagpangalagad sa Dios nga kontra sa atong gusto, maora na gihapon nga wala ka mangalagad sa Ginoo. Wala nimo ila ang imong gialagaran. Gingon diha duol kamo sa iyang atubangan uban sa pag-awit. Mahinungdanon kay mga igsuon nga ang atong pag-awit mao ni usa ka pagpaila sa atong pagtahod, sa atong pagsimba, sa atong buhi nga Dios. Kini mayo sa kabuhat sa pagsimba uban ang kalipay ni walay pagtagad o pinugos dili tapugson, no? Ang Dios balaan hinumdumi. Busa ang pagdaig sa Dios may usa ka espirituhanong buhat. Tungod kay atong gidaig usa ka balaan nga Dios. Kini nga buhat sa pagsimba gihimo tungod sa atong kaugalingon kaandam ug kalipay ug wala gyud makapugos nato nga dili ta magpasalamat sa Dios. Kung dili nato buhaton ang pagpasalamat sa Dios, ato na nang kaugalingon kabubuton. Kay wala gyud makaingon nimo ayaw pagsimba sa Dios. Ang musulti ra gyud na mga igsoon, way lain ang atong kaway si taning. Ug maminaw ta sa iyahang istorya din nato. Wala na kamo ila sa Dios nga magbubuhat kundili imo nang gitahod ang binuhat sa Dios. Dili lang binuhat sa Dios, sinalikway sa Dios. Mao na atong madayan mga igsoon, no? Sama sa usa ka sundalo. Ang usa ka sundalo nga tinud-anay gyud na nahigugma siyang nasod, tinud-anay gyud nga moalagad siyang nasod, dili na kinahanglan itukmo datos gubat. Dili na kinahanglan ipuso na nimo siya. Dito ka, dito gira dito. Mamusil dito. Dili. Ang usa ka sundalo mga igsuon, dili na kinahanglan nga itukmon madtos panggubatan, kundi siya mismo ang muadto ngadtos panggubatan tungod kay gihigugma niya ang iyang nasod. O kita isip mga Kristohanon, mga sundalo kita ni Kristo. O dili ta mahadlok sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo tungod kay kita anak sa Dios. Mao na mahinungdanon kayo mga igsoon. Malipayon kitang nag-alagad sa Ginoo tungod kay gihigugma nato siya, unya ato nang makita diha sa Galacia 6 bersikulo 9. Unsa may giingon? O kinahanglan dili kita maluya sa pagbuhat ug maayo kay sa tukma nga panahon kita mag-ani kung kita dili maluya. No? Unsa may gipasabot nining maluya? Kanang maluya mga igsuon kita ng mga alagad ta sa Ginoo nya maluya ta. Una ginatong maingon anak, kita ni tapol na sa pag-alagad sa Ginoo. Kita dili na mo ila sa Ginoo, dili na ko magpanglihok para sa Ginoo. Hinumdumi. Ang gahom sa maayo ug ang gahom sa dautan mao'y ania ning kalibutan na. Kung imong isalikway ang gahom sa Dios nga mao ang maayo, nya imong pasagdan na imong kinabuhi ngadto pikas, dadon jud ka pikas. Mao na nga ato yung batayan ang atong kinabuhi mga igsoon. Ang Dios malipay kung atong ihatag kaniya ang atong mapasalamaton nga pagdaig. O kung buhaton nimo kini, buhata kini uban ang kalipay, mao ni gingon ang pulong nga kalipay mga igsoon ug sa English pa na siya joy, no? Mingon ri tag happiness sa English, nagpasabot na nga lumalabay lang. Nalipay ka kay nakadawat kag bonus. Nalipay ka kay gitagaan ka og LO, no? Kailan mo LO? Unya nalipay ka nga nakapasar ka sa examination, nakalusot ka sa bar, kalipay na mga igsuon nga dili magpabilin, pero og imong tan-awon, ug unsa imong ibutang sa imong kasing-kasing, mao na ang gitawag sa English nga joy. Kanang kalipay nga dili gikan sa usa ka butang, kundi ang kalipay nimo nga tiunay nga gihatag sa Dios diha kanimo aron ikaw modaig ug mosimba sa iyang ngalan. Nakahibalo mo kung sa acronym ng joy? Joy? May pa si Paulo kay naay joy pirmi. Ang joy mga igsoon, J-O-Y. No? Kini nagpahinumdum ka nato sa hanay kinahanglan nato unahon gayud ang atong relasyon ngadto sa Dios. Unsa man ang J? Nagrepresent ka na ni Jesus. No? Si Jesus na ang J mga igsoon. Ang ikaduha na O. Unsam nang O? Others.
Unsa man na ang why? You. Sa ato pa, ug tanaw na to ang hanay, unahon na to ang Dios ngadto sa katawhan ug diri ka nato. Dili nato unahon na atong kaugalingon mga igsoon. Kay ug imo nang balihon, unahon nimo imong kaugalingon, unya dayon adto ka sa uban, kutob ra na adto sa uban. Kung yung imong unahon gikan ni Hesus ngadto sa uban ngari kanimo mubalik na ngadto ni Ginoong Hesus. Ug siya nay bahala sa imong kinabuhi. Una si Hesus, ikaduha ang ubang tawo, ikatulo ang imong kaugalingon. Unsa may pagtulunan nga ito makuha nini? Mao ni gihatag sa Salmo nga atong gipagkatun-an karon nga mo'y usa ka kinatubukan nga tawag sa pagsimba sa Dios uban ang malipayon nga pagsinggit. Malipayong pag-alagad ug pag-awit nga nagpasiugda sa usa ka malipayon ug andam nga kasing-kasing diha sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Hinumdumi, joy, Jesus, others, yourself. Ay kaduha na kong punto mga igsoon, adunay rason sa pagpasalamat sa Dios. Doon na gid akong rason. Atong tanahon, unsay rason? Matod pa sa Salmo 100 versikulo 3 nagingon, ilha ninyo ang Ginoong Dios. Siya mao ang nagbuhat kanato o kita iyang katawan ang mga karniro sa iyang sibsibanan. So kung atong tanahon ang karniro sa iyang mga sibsibanan mga igsoon, pinili ni. Kung ikaw giisip kita karniro man ta, no? Pero nindot kay paminawon kita karniro, kay balo ba mo kunsa ng mga karniro? Kanang karniro mga igsoon mao nay hayop nga pinakawa gi klaro. Mura kita. No? Mao nay hayop nga kun imong pasagdan mangambak nas pangpang ug walay mo giya. Apan gingon dinhi sa salmista nga ang mga karniro sa iyang sibsibanan, kung kita mga karniro nga naa sa sibsibanan, anaa kita sa poder, anaa kita sa balay, anaa kita sa proteksyon sa Dios. Mo nang bulahan ang mga karniro nga naa sa sibsibanan sa Dios. Ningon dinhi ang priest, ilha ninyo ang Ginoong Dios, ilha. Dili lang ka ng pag-ila mga igsoon nga ako nakaila ko ana. Kinahanglan kon nakaila ka na. Nakaila sa na nimo ang Dios. No? Lisod kayo nga moingon ta, ang tanan nakaila man. Ningon gani sa tanas kailam gani ko. Pero mukurog ko, makadungog siya ngalan. Unya kita, usahay makadungog baka gamito na lag yaga-yaga, gamito na lag mga kanang unsay tawag nato expression. Wala ta mukurog sa ngalan sa Dios. No? Ilahan ninyo ang Ginoong Dios. Siya mao ang nagbuhat kanato atong makita ning mga bersikulo. Siya ang nagbuhat nato way lain o kita iya. Walay tag-iya kanato mga igsoon kundi ang Dios. Tungod kay kita iyang katawhan ang mga karniro sa iyang sibsibanan. No? Ang rason mga igsoon tungod kay siya, una, siya ang Dios. No? Ang atong pagsimba kinahanglan nga mahuna-hunaon gyud, butangin nato sa hunahuna ari sa ato ang kasing-kasing o kinahanglan daygo nato si Yahweh o ang Dios sa yanong kamatuoran nga siya gyud ang matuod nga Dios ug wala nay lain. Ang atong pagsimba kinahanglan ipasukad sa kahibalo sa Dios nga atong makaplagan diha sa iyahang pulong. Ikaduhang Korinto ikaduhang mga igsoon tungod kay siya ang atong magbubuhat, no? Dili kita mga tao nga hinimo sa atong kaugalingon. Dili kita nitumaw tungod kay dunay naghimo nato. Kita gibuhat sa Dios, mao na ang kamatuoran. Kita gibuhat sa Dios. Isip mga tinunan ni Kristo, kita adunay mga daghang rason sa pagpasalamat sa Dios tungod kay diha kang Kristo ang matag usa kanato nahimong bag-ong binuhat. No? Nahimo kitang bag-ong binuhat. Matud pa sa ikaduhang Korinto 5:17, tataw o klaro kayong giingon ni mga bersikulo, busa kun ang tao anaa kang Kristo, unsa diha? Siya bag-o na nga binuhat. Kung ikaw ug ako kitang tanan ana ni Kristo, bag-o na kita nga binuhat. Unya ang daan, unsa may giingon na daan? Ang atong mga abilidad, atong mga batasan, atong mga kinaiya, ang ato ang magpasulabi ta sa ato. Basta ang dili maayo nga kinaiya maningingon, ang daan nangagi na, suwad na sa Ginoo, tungod kay baguhon ka sa Ginoo, sa ato pa ang atong mga kinaiya sa una, nga dili maayo sa mata sa Dios, iya nang kuhaon. Unya mo abot ang usa ka tawo nga bag-o na. Ikaw, ako, kitang tanan.
bag-ohon sa Dios. Ang pagkamapasalamaton usa ka paghuna-huna, makapili ka sa pagreklamo o makapili usab ikaw sa pagpasalamat. Wala ka pugni sa Ginoo mga igsoon, wala ka didi sa Ginoo mga igsoon. Gitagaan ka kay gayunan nga imong makita kung unsa siya sa imong kinabuhi, ung kinsa siya, mao na ikaw gipapili ka, magpasalamat ka o reklamo ka sa iyahang gihimo sa imong kinabuhi. Lain pa mga igsoon, magpasalamat sa Ginoo tungod kay kita iya, klaro ug tataw kayo nga giingon dinha sa maong bersikulo. Dili kita ang tag-iya sa atong kaugalingon. Mao na atong timanan. Kaniadto dili kita iyang katawan apan karon iya na kita. Unsay giingon sa 1 Pedro 2:9 ningon dinha. Kani klaro kini kamuturan. Apan kamo mao ang usa ka pinili nga kaliwat kamo. Harianong pagkapari ang balaan nga nasod ang katawan nga iya sa Dios. Aron kamo mamantala sa kahibulungang mga buhat. Mga buhat niya nga nagtawag kanyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Ang Dios nagingon, kaniadto kamo dili katawhan sa Dios kitang tanan. Dili kita katawhan sa Dios. Apan karon kamo katawhan na sa Dios, kaniadto kamo wala kaloy apan karon kamo kita gikaluy-an na sa Dios. Gingon diha sa 1 Corinto 6:19-20, wala ba kamo masayod nga inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga anaa kaninyo? Ningon diha nga inyong nabatunan gikan sa Dios, ang balang Espiritu, kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon. 20 nagingon, kay gipalit na kamo sa usa ka bili, busa himayaan ninyo ang Dios pinaagi sa inyo ang lawas. Gipakamatyan mo ni Ginoong Hesus, giula niya ang iyang hamili nga dugo. Gipalit kita sa usa ka presyo, usa ka bili, ug wala kita katungod sa atong kagalingon kay iya kita sa Dios. Mao na nga dili kita maghimo og mga buluhaton mga igsuon nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Ningon diri nga sa 1 Pedro 1:18-19 atong basahon ningon diha, kamo nasayod nga kamo gilukat gikan sa walay hinungdan nga paggawi nga inyong napanunod sa inyong mga ginikanan, ang mga dili mayong mga treats, ang dili nato mga mayong batasan nga atong nasunod sa mga gawas ni atong mga ginikanan nga maayong mga pagtulunan gihatag sa iyang anak apan kasagaran dili gid maayong pagtulunan atong nadawat sa mga katigulangan tungod kay sila wala motuo ni Kristo, sila motuo sa ilang kaugalingon, unsa kalantip ang ilang salabutan. Gingon sa dinhi dili pinaagi sa mga butang nga madugta sama sa plata o bulawan. Sa 19 gingon, kun dili pinaagi sa bililhong dugo ni Kristo sama sa dugo sa nating karnero nga walay buling umansa. Mao na ang iyang dugo giula niya alang kanato aron kitang tanan maluwas. Mao na ubang ang laing punto na sa mga igsoon ningon dinhi kay tungod kay kita mga karnero nga anaa siyang sibsibanan. Siya ang nagatiman kanato sama sa usa ka magbalantay sa karnero. Salmo 23:1 nagingon, ang Ginoo mao ang akong magbalantay, walay magkulang kanako. Kung nato tanang mga igsoon, kung ang Dios mo'y magbalantay kanato, wala gyud nagkulang. Walay magkulang. Ang tanan ihatag sa Dios. Juan 10:11 nagingon, ako mao ang maayong magbalantay sa karnero, ang maayong magbalantay sa karnero nagtahan sa iyang kinabuhi alang sa karnero. Gihatag niya ang iyang kinabuhi diri nato tungod kay iya tang gihigugma. Mao na asa iyang kinabuhi iyang gigahin alang kanato ug gihatag kinato. Kini nga pagpasakop mga igsoon mabatunan sa tanan nga miila sa Dios. Kining masakop ta sa Dios, kutubas muila kaniya, no? Miila sa Dios ingon nga ilang amahan. Apan daghan ang mga tawo nga wala makaila sa Dios ingon nga ilang magbubuhat og tag-iya. Daghan kana mga igsoon. Hinaot unta walay usa nato dinhi nga wala mo ila sa Dios. Ilang giisip nga ang ilang kaugalingon ingon nga mga sinalikway. Wala nila tanawa kung unsa ka gimahal sa Dios. Ang mga magtutuo, mga igsuon, magmaya uban sa salmista, kita iyang katawhan o mga karniro sa iyang sibsibanan. Mao na gingon sa bersikulo nga ato nang gibasa, ilhan niyo ang Ginoong Dios, siya mao ang nagbuhat kanato o kita iyang katawhan ang mga karniro sa iyahang sibsibanan. Siya ang atong magmayong magbalantay mga igsoon. Matod pa sa Hebreanon 3:c versikulo 5 nagingon, bantayi ang inyong kinabuhi nga malikay sa pagkahimay gugmaon sa salapi.
mahigugmaon sa salapi, o himua ang matagbaw kamo sa inyong mga naangkon karon kay siya gayod mao ang nag-ingon, dili ko gayod ikaw pasagdan, dili ko ikaw biyaan. Mo nay bugat nga pasalig sa atong Dios mga igsoon, kabisan pa sa atong gisilibrar karon. Nga ikaupat nga anibersaryo sa ato ang Cebuano service. Ug sugdon pag ginato pagsugod ining maong iglesia mga igsoon. Nagsugod ta nga naghuwam ratag gitara. Akong gikuan ang tibuok iglesia. Nagfellowship ta, wala tay gidala. Nagsugod ta sa usa ka lugar nga gihatag nato sa Dios, nagdala lang tag beatbox, nagdala lang gitar, nagampo ta sa Ginoo, kun asa ta ibutang. Walay simbahan, walay balay, walay kaatuan, niadtong higayuna moabot na ang Domingo, asa ta magsimba sa Dios. Napakugiingnan nga ayaw mo kabalaka, ayaw mo kaguol, kay dili mo tugot ang Ginoo nga aritaris da plinsdan, magsimba, magalagad, ug magmaya sa Ginoo. Dili na buhaton sa Dios. Kung ikaw matinud-anon sa Dios, kung unsay desire sa imong mga kasing-kasing, ihatag ka na niya. Mo na makita niyo mga igsuon, grasya sa Ginoo kining tanan. Nagsugod ta sa wala, hangtod nakaabutag usa ka lugar nga diin wala ta pabayra, sulod sa 4 ka tuig. Ila tanan. Mao nay atong gigamit. Nga niadto tag usa ka lugar nga nag-abang usab ta hantod ta niabot dinhi mga igsoon. Ato gi makita kung unsa gid ka matinud-anon ang Ginoo. Dili nato igsapayan mga igsoon kung unsa man ang pagsulay tungod kay ang ikatulo nato ka punto gitawag kita sa pagpasalamat sa Dios. Walay laing gihimo ang living ordinary, nagpasalamat sa Dios bisan unsa pa imong kahimtang. Kung atong tanahon gikan sa wala. Karon wala gihapon. Wala gihapon ta kasabot sa Ginoo. Mao na mga igsuon nga ako nagpasalamat gyud sa Ginoo una. Nagpasalamat ko sa Ginoo tungod kaninyo. Ngano man nga gitawag kita sa pagpasalamat tungod kay ang Ginoo maayo, no? Ningon diya sa Salmo 5 last nga verse, kay ang Ginoo maayo, ang iyang gugma walay paglubad. Naglungtad hangtod sa kangturan ug ang iyang pagkamatinumanon ngadto sa tanan nga kaliwatan, walay gipili gikan kaniadto hantod karon kanato ug sa umaabot pang atong nga kaliwatan ang Dios nagpabilin nga matinud-anon kanatong tanan. Tupakpakan atong buhing dito. Amen. Hallelujah. Okay. So atong tan-awon tungod kay ang Ginoo maayo, ang iyang malig-on nga gugma mulungtad gyud hangtod sa kangturan. Ang iyang pagkamatinud-anon mulungtad sa tanan nga kaliwatan. Oh? Mao na mga igsuon nga atong tan-awon nga wala gyud ta pasagdi sa Ginoo. Wala gyud ta dada sa Dios din nga maulawan ta sa mga katawhan kay nahibalo siya nga sa panahon nga ang mga Kristohanon maulawan, dili ang mga tao ang naulawan anak kundi siya mismo ang maulawan. Sa panahon sa kalisod mga igsoon, wala mag-angkon ang living ordinary sa bisan unsang butang nga naa dinhi apan niingon ang living ordinary mga katawan, Lord, Ginoo, imo ning iglesia. Sa panahon sa kalisod, nga niabot gyud dinhi dapita, gikan sa COVID, hantod itong bagyo nga, unsa tuingan? Unsa? Audit, nakalimot na gani ko, no? Kani mga igsoon, gihimo ning sanctuary, ang taon namo kay among bay, gidakdakag mangga. Dili lang kami, daghan mi diri. Ug wala pa ni, asa man mi unya, og gidakdak, sadang gidakdak ang mangga sa balay. Mao nang doon nagiplano ang Ginoo. Dili lang nato makita karon, mao na hunaan ninyo nga atong kinabuhi karon mga igsoon, dili ra kutob diha, kundi doon nagiplano ang Ginoo sa matag usa sa pagpaglambo sa atong kinabuhi, labi na gyud sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Gikan pa kaniadto hantod karon, anaa na, nakatala na, nakalatid na dinha ang atong kinabuhi hantod sa katapusan tungod kay ang Dios maayo labaw sa tanan. So kinahanglan nga magmalipayon kita mga igsuon.
Magpasalamat sa Dios sa iyang talagsaong kaayo. Daghan kaayo kitag rason sa pagpasalamat sa Dios kaysa pagbagulbol o pagreklamo batok sa Dios. Ato siyang pasalamatan sa usa ka pamaagi sa pagdaig, pagsimba sa Dios o pagbuhat sa iyang mga buluhaton. Kung unsa man gihatag kanato sa Dios, ato nang ampingan tungod kay kana panalangin alang na sa iyang katawhan, no? Ang pagsunod sa iyang kabubuton aron ang pag-uswag sa kinabuhi sa matag usa nga mga Kristohanon, no? So alang sa mga Kristohanon, ukitan tanan din ang pagpasalamat dili usa ka adlaw, kundi ato ng lifestyle, ato ng ikinabuhi. Matag adlaw, matag segundo, pasalamat ta sa Ginoo. No? Mo na aniya kita karon nagsaulog sa ikaupat nga tuig sa Cebuano service tungod sa kamayo sa atong Ginoo. Atong makita ang Dios matinud-anon dili lang sa pipila kay gayon kun dili nagsunod gi siya gikas pagsugod sa wala hantud karon nga niabot ta nining punto. So agi pagtapos mga igsoon, mao ni ang higayon nga kita atong tan-awon ang niagi. Atong tan-awon ang karon ug atong itutok ang ato ang kinabuhi ngadto sa ugma. Kung unsa ang plano sa Dios, kung unsa ang iyang gihatag karon, kung unsa atong tagamtaman sa miagi, dili na mahitabo maigsuon nga kita ibutang sa kalisod ngadto sa Dios tungod kay kita naghinalig kaniya 100% nga gisalig nato sa Dios ang atong kinabuhi. Busa alang kanato mga Kristohanon, ang pagpasalamat dili lang usa kay gayon, kundi ato nang gikinabuhi. Mauna ang ato ang pamaagi sa ato ang kinabuhi. Busa atong daygon ang Dios ug pasalamatan sa iyang gihatag ilabi na karong panahon na. Atong balik kag pakpak ang tumbuhi Dios ngayon. Salamat. So magampo ta. Amahan namo nga langit nun. Lord, salamat sa imong gihatag nga mensahe Ginoo Lord God nining kapunon. Nagampo ako Ginoo God nga kini mo datom sa tagsa-tagsa kakasing-kasing. Gikan pa kaniadto hantud karon Ginoo sa umaabot among gitan-aw Ginoo. Nga ikaw ang nagunit sa mga kamot sa imong katawhan, ikaw Ginoo nagpanalangin nining imong katawhan nga niya dinhi Ginoo God Lord. Kami nagampo Ginoo God sa inyong usang pagampo. Nga ikaw Ginoo magapadayon sa paggiya sa matag usa, maghatag kag kaalam sa matag usa, maghatag kag panalangin sa matag usa tungod kay ikaw nahigugma kanamo o Dios. Busa among isalig ang among kinabuhi. Akong isalig Ginoo ang kinabuhi nimong katawhan nga niya dinhi. Ako nagpasalamat Ginoo God sa dako kay nga pribilehiyo nga imong gidala imong makatawhan na makadungog sa imong mensahe ulang mailan nga ikaw lamang ang Dios ug wala nay lain sa among kinabuhi. Ang tanan Ginoong Hesus, ikaw ang tanan alang kanamo. Busa amahan, salamat sa imong gugma, sa imong grasya, sa imong kaluoy, imong gibubo sa matag usa Ginoo. Ilabi na gyud salamat usab Ginoo sa imong provision, sa imong proteksyon ug imong guidance nga gihatag sa imong katawhan. Dalaygon ka sa walay katapusan, kinamong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Akong gihangyo ang tanan manindog ta ug akong gihangyo ang ato ang praise and worship. Atong awiton ikaw ra. Amen. Amen. Ikaw ra.
zone. Oh, mana dari kayo?
Mo diha, may hapon mga igsoon. Salamat sa Ginoo atong taga masipang pakpak atong buhi nga Dios mga igsoon. Happy 4th year anniversary sa Cebuano service. So actually duha man niya atong service na atay English sa buntag alas 9, alas 10 o alauna. Nya kaning kuan hapon alas 4 mao ni ang atong Bisaya or Cebuano service. So salamat sa Ginoo no nga iyang gipadayon ang iyang gipakita sa ato ang tanan nga siya ang Dios nga maayo, siya ang Dios nga matinud-anon. Amen ba? Amen. Atong tagaan na atong buhi nga Dios ug masipang pakpak. Mao na nga mga igsuon, kita tanan magadayeg ug magapasalamat sa atong buhi nga Dios. Mao na atong theme no, atong daygon ang iyang pagka matinud-anon mga igsuon. Hilabihan na karon nga hapit na mo balik si Ginoong Hesukristo. May bulong tanong nga, Kuya Was ulan, baha ditso? Sa una ulan lang, karon ulan baha ditso, no? Gubat o guban pa. Pero pasalamat ta sa buhi na to nga Dios nga iyatang gipanalipdan, iyatang gitagaan og paglaom. Kay kitang tanan lumalabay lamang. Amen ba? So dito nakadlukan mga igsuon. Dapat mas excited ta, halahapit na mo balik ang atong buhi nga Dios. Busa mga igsuon agi pagtapos sa atong celebration sa ato ang anniversary karon, na atay gamay nga reminder or kanang object nga gamiton nato nga makainomdom ta sa kaning anniversary ba. So salamat sa Ginoo no nga naga-provide siya, pero limited ra ba ni na shock gid mi mga igsuon no kay triple sa population nato diri sa alas 4 nga service. Usually mga 30 ra ta karon murag pila na ta Sister Bambi na natas gatos. Salamat sa Ginoo atong pakpakan atong buhi nga Dios. Pero hinaot nga dili lang diri kutob no kay anniversary next Sunday din naman. So we encourage you katong labi na mga bag-o, katong mga nibisita karon lang, katong diri na sa una niya karon pa ni balik nga tasigon mo na mo nga mupadayon ta pagpangita sa Ginoo ato siyang isik no ug ato siyang pasalamatan kay siya ang angayan sa tanang pasalamat ug pagdaig. So mga igsuon kaning baldi kuya okay no. Salamat sa Ginoo. Sa katong mga wala diri mga igsuon sa first anniversary wala pa taan ay kuan kanang object. Sa second year anniversary, nagsugod tas kabo. No? Last year, kisay na kinundo, napayplanggana. Kisay kumpleto pa ilahang set. Isang kamot. Oy, salamat sa Ginoo kay basin kahuman eh. Ayaw mga igsuon. Kuan ba ni kanang salamat sa Ginoo nga gi-provide no ang ato ang alas 4 nga maka-provide og bisag ginagmay lang nga pahinumdum. So karon ni ari na tas baldi. Unsa may atong kuan aning baldi no? Kining baldi nagrepresentar kanato. Ang usa ka baldi mahimong pun-on og mga maayong butang or dili magani basura no, depende na gina nato. Na uban nga butang ag tubig, butang ag pang flush sa CR, dili katong daan na himuon ang basurahan. So kita sa mga igsuon, lahi ta ka ng sitwasyon sa atong kinabuhi, sa atong paglakaw din sa Ginoo. May uban nga haruhay kayo, nasa uban nga nagkalisod, pero di na pasabot nga gipasagdan kas Ginoo igsuon. Kita mga sudlanan ta sa Espiritu Santo if diha na ta ni Kristo. Kay wala pa ta ni Kristo, usa ra ginay suod nimo. Espiritu na siya kontra. O kinahanglan kitang mapuno sa Espiritu sa Dios o gamiton sa pagtuman sa mga katuyuan sa Dios. So once nga nanata diha ni Kristo, puno ta sa balaang Espiritu, magpagamit ta sa Ginoo mga igsuon. Dili ta mag kanang tinapulan, la Domingo na pod kapuya, uy, hala kadiha. Usa na lang ginakaadlaw ang Domingo mga igsuon, ato pang ireklamo. Imbis nga ang atong approach dapat lah Domingo na makasimba na gid ko. Ana unta ta mga igsuon. Amen ba?
Okay, katong mga guilty diya kay giguroy diri kay napugos. Salamat sa Ginoo kay niani gihapon no pakpakan nato ang buhi nga Dios mga igsoon. Dili na aksidente nga napugos ka. Ituyo na sa Ginoo kay aron ma-reminded ta nga daygon siya tungod sa iyang pagkamatinud-anon buhi pa ka mga igsoon kay giandam kas Ginoo para sa iyang pagbalik. No, wata kay bawo nga sunod si mana wala na ta or ugma or unya. Usahay na puno sa mga maayong adlaw atong kinabuhi. Ay na lang naiisa inyong kamot no. Okay. Basin ingnan ta nga hambugan niya eh. Naiuban dili maayo buong ka Lord sa naman ni Lord oy. Sa kinalibutan nun pa nga termino, dimalas naman ko Lord. Dili na dimalas mga igsuon. Pagsulay na. Ug nasayon ng mga igsuon, unsaon pag, kay ba mangitagon sa alahas no, gold. Kay ba mabuunsaon na pagpurma? Sunugo na siya pag-ayo mga igsuon, aron ma-purify siya, mawa tong mga way labot. Pinakainit nga kayo, hanton nga ma-purify na siya. Sama sa ato ang paglakaw din na sa Ginoo mga igsuon. Ug imong sitwasyon karon di ka kasabot, ayaw na lang nasabta. Musalig ka sa Ginoo, kay naa siya plano. Amen ba? Atong pakpakan ang atong buhi nga Dios mga igsuon. Dalaygon siya. Ato nang hinumduman mga igsuon. Gisustinir ta niya, matag adlaw. Bisan pag kausa naman ako hapit mo kaon, at least na ikausa mga igsuon. Amen ba? So di na pasabot nga kanang mga nasdaping, gipasagdan nas Ginoo. Naagi hapoy katuyuan ang Ginoo ng mga Dios, atong mga igsuon. Gisustinir ta sa iyang grasya nga bag-o matag buntag uban sa gugma ug pagkamatinud-anon nga mulungtad sa kahangturan. Ana ang gugma sa Dios mga igsoon, dili na pinili nga kani siya kay tagalibing word niya ako ni padalanginan, di na ana ang Ginoo mga igsoon. Kitang tanan gigugma niya pareha tanan. Gipakamatyan ta sa cross kitang tanan. Di kay cute man niya. Kani ni siya cute. Bahala na siya. Dili nga na mga igsoon. Naalantay basahon kadiyot nga verse no? Matthew 6:33. Atong basahon pagdungan mga igsuon ang versikulo 33 hangtod sa 24 niya. Atong basahon gikan sa atong kasing-kasing mga igsuon. Atong dunganon. 1 2 3 go. Apan labaw sa tanan Salamat mga igsuon, no? Salamat sa inyong pagbasa. So, ako magwalihan. Ako rin nag-explain ang baldi. So, nagtanaw ko kanina ba? Naligo ko, no? Anong baldi, magini ba? Na-imagine ako ba? Ginduta, no? Ang panalangin sa Ginoo, murag ang tubig sa gripo ba? Bigin, magsige ra ginag-agas. Yung masobraan sa mo, awas po na. Pero, atong hinumduman mga igsuon nga ang tinubdan sa tanan, way lain kundi ang atong Ginoo. Di na nato kalimtan mga igsuon. Kaya nga naman, ug makalimot na ta, meaning wa na ta mangita sa Ginoo. Unsa giingon diri? Labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyahang kabubuton. Atong himuong Ginoo ang Dios atong kinabuhi mga igsuon, dili ang problema, dili ang kwarta, dili ang plano nato, dili ang atong mga pangandoy sa kinabuhi. Kaya nga naman, o kana na naitabo, dili na Diyos ang Ginoo sinong kinabuhi. Mao na nga, mata niyo, magsige na magul, na-stress, mangoy, lunis naman, zed. Hala, kapuyan niyo, hapit ng kuan, tingbitay na, asa magkukwartaan eh. Iksa man di miugma, naglangay-langay man ang laki, destubangan, manguli na da. Mga igsuon, ug dili na to i-focus atong mga matag atong kasing-kasing diha sa Dios. Mo nang mapunutas kabalaka. Mo na sa verse 34 gingon busa ayaw kabalaki ang mosunod nga adlaw. Unsay sunod adlaw? Lunes. Bisag unsa pa nang adlaw mga igsoon? Dili ta mabalaka kay nga naman. May kagolingon kining suliran. Ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Kay di na makatabang. Mag-uol ka nga panitabo. Kaya ba mo, di ko kalimot ani ni Pastor Nick no, na mas Pastor Nick atong senior pastor. Nga,
sa iyang ilustrasyon, based on survey, 5% sa 100% ang tinuod ra gid dapat natong kagulan, no? Kanang 95 mga overthinker kay mo kitang tanan. Mo na nga mo salig ta sa Ginoo, ato siyang isik first. Atong hinumduman nga balde ra ta mga igsoon. Di ta dapat mabalaka kay moagas ginang gripo. Bisa pag unsa nay gamit nimo ang Ginoo ra gid ang nagkontrol sa tanan. Di ta dapat mabalaka mga igsoon. Amen ba? Amen. So ayaw na pagreklamo, anong ni Lord hinay mga agas, Lord? Lord, wala agas Lord. Hinumdumi nga ang Ginoo nagkontrol sa tanan, nasayod siya sa tanan. Di na nimo kanang lang sugon ang Ginoo kay kaybaw siya, ayaw unhi. Amen ba? Kay mag-una-una ta maigsoon man, mabalaka na ta, bright pa kas Ginoo. Nya di man na tinuod. Ang Ginoo may nasayod sa sinugdanan ug sa katapusan. Ang ato ra ngayong buhaton, magdaig ta Lord, nagkalisod ko ron, pero pasalamatan ti ka Lord kay wa ko nimo biyae ug naa kay plano alang ka na. Mo na maigsoon atong theme karon, pagdaig ug pagpasalamat sa Dios. Amen ba? Atong pakpakan atong buhay nga Dios mga igsoon. So, naatay ko limited ra ni atong souvenir. So, ang atong tanaw ani mga igsoon, one per family lang ha. So, like for example, usa mo ka pamilya dire, at least usa lang sa inyo. Ay mo like ug lima mo dire kabuk magsuon. Kamo usa ra inyo ra mama pakuha lang ha. Or kuan mo igagaw, okay ra pod. Ato lang tan-anon niya, ato lang sang i-prioritize ang kuan. Kinamtay mga bisita gikan sa English po dire, wa mo gi-discriminate, sorry kayo. Kanang ato lang sa unahon ning mga nag-attend karon sa Cebuano gid kay. Nya katong mga dili gid kaabtan, hopefully maka-apod ra ang tanan no. Kay atong ikuan iapas sunod Domingo kay salamat sa Ginoo, wa gid mag-expect nung puno. Kay sa tulo ka tuig karon ra gid ni na triple, but kani makita na to nga maayo gid ang Dios. No, salamat sa inyo pagtunga maigsoon atong pagpaka ng buhay nga Dios. So, ari na ta sa atong sunod nga bahin. Okay. Unsa na may sunod nga bahin? No, madugay kita gamay ro no ay mo kaguol mga igsoon kay manihapon ta daan. Oy, naatay gamay ng litson. So, ato nang pag-asawaan karon mga igsoon. So, ani atong pamaagi ha kanang nag-set up man sa likod. So, buffet style ni siya. Una mga babae, then mga laki. Tapos, ari lang ta mga on sa sulod kay init man dito sa gawas. Pero while waiting mga igsoon, mana-set up na ta. Goods na ta. Naapotay paan o kape. Katong mga nag-diet ba? Di ko nang litson kay lami ra kay na. Kuyawa, ginaning mga Kristohanon No, mamili man. Pero naatay kape o pan sa gawas mga igsoon, pwede pud mo dito. Pero kaning tanan nga atong pagkaon diri para ni sa tanan. Gikan na sa Ginoo. So, pakpakan nato atong buhay nga Dios sa mga igsoon. So, mag-ampo sa tadaan. Akong tawgon balik si Pastor Matt para mag-ampo ta sa atong panihapon. Manindog ta mga igsoon. Sige, sa makausapan, nagpasalamat ko sa Ginoo ninyong tanan, no? Sa giingon ni atong igsuon, di man sa nako igsuon. Kaya ako maning anak, di mo muto. Beta, salamat sa Ginoo, no? Atong buhaton na ni mag-aapo ta, ato i-close prayer, and then atong ampuan ang pagkaon. Unya, ang ako ng anak mo ay musunod magpahibalo ni. Ato ko itong mga ulo mga igsuon,
Magampo ta. Amahan mo nga langit nun, salamat Ginoo Lord sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Nga kami ania karon Ginoo Lord God, uga niabot ang panahon nga kami magpahimulos sa imong panalangin ug sa imong grasya nga imong gihatag kanamo nining taknaa. Lord, nagaampo kami Ginoo God nga ikaw Ginoo magapanalangin Ginoo sa matag usa. Ikaw usab Ginoo Lord, magapanalangin Ginoo Lord God sa among madawat nining adlaw Ginoo. Among gituboy Ginoo din sa mugamhan mga kamot Ginoo Lord God nga ikaw ang mopahiluna sa tanan tungod kay ikaw man ang Dios nga labing gamhanan ug ikaw nasayod sa tanan. Among gipangayo Lord ang pagkahiusa sa among kasing-kasing diha kanimo nga ikaw Ginoo magauban kanamo Ginoo God. Panalangina no gabantayan kamo sa Ginoo, magmaluluy-on ug mahiyatagon siya kaninyo, kahimutan kamo sa Ginoo ug hatagan kamo og kalinaw. Padayon tag-ampo sa pagkaon. Lord, salamat Ginoo God sa panalangin nga imong gihatag. Nagampo kami Ginoo God Lord nga imong panalanginan Ginoo Lord God. Kining maong pagkaon Ginoo Lord God nga amo ang pagkaon Ginoo Lord God, amo pagasawan nga imong gihatag kanamo Ginoo Dios. Ikaw Ginoo magapanalangin ini imong pagkaon Ginoo or makahatag kini kalig-on sa among panglawas. Nga kami Ginoo makapadayon Ginoo Lord God sa imuhang mga katuyuan sa among kinabuhi, sa among paglakaw Ginoo Lord God, ug unsa man Ginoo ang imong gihatag kanamo nga mga buluhaton nga makahatag kini kusog. Dili lamang Ginoo pisikal, apan makahatag usab kini kusog spiritual Ginoo Dios. Ug salamat usab Ginoo sa mga kamot nga nagprepara ni imong pagkaon, panalangini usab ang buhat sila mga kamot Ginoo nga sila usab Ginoo God makita Ginoo Lord nga anaa ka kanunay nga ikaw naghatag ug natagbo sa tanan namong panginahanglan. Nining hapunon Ginoo God Lord, wala kami laing pasalamatan, wala kami laing daygon, wala kami laing himayaon, kundi ikaw lamang tungod kay ikaw ang angayan ining tanan busa ulian kanamo Lord sa tanan dungog, himaya, pagdaig ug pagpasalamat sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus, among Dios ug manluluwas. Ang tanan magingon amen. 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 Salamat. Nya sa atong mga nag-stream online, ari na nato tapuson ang atong online stream. God bless you all. Maningkot sa tatanan mga igsoon. So na dito instruction no, mga on sa tagpan sa gawas kay para bangilan nato daan ang atong tiyan nga gigutom ba. No?